Ngayong adlaw, sikop sa mga personahe sa Talomo Police Station kauban ang Regional Mobile Force Battalion o Regional Anti-Cybercrime Unit ang iladong radio broadcaster nga si alias June dinhi sa Davao City. Ginitungod sa kasong gender-based online sexual harassment. Ubos sa Section 12 sa Republic Act No. 11313 kung Safe Space Act. Ang warrant of arrest gisilbi mismo sa stasyon sa radyo kung asa nagatrabaho si alias June sa Ulas, Davao City. Hinoon na kapiyansa sa kantidad nga 24,000 pesos alang sa iyang temporaryong kagawasan ang 55 anyos nga broadcaster. Kay numduman nga niadtong Nobyembre 13 tuig 2020, nadakpan sab kini sa gilusad nga Oplan Pagtugis sa Criminal Investigation and Detection Group 11 tungod sa kasong online cyber libel. Ang maong kaso gikondena sa National Union of Journalists of the Philippines kon NUJP. Sanglit igo lang gikomentaryohan ni alias June kaniadto kung giunsa pagtratar ang usa ka pasyente panahon sa COVID-19 pandemic. Nagpabiling gihapon ang implementasyon sa temporary closure matag gabi sa mainit Masara Road sa Mako, Davao de Oro. Sumala sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kon PDRRMO until further notice o wala pay matino nga petsa kung hangtod kanusa ang mong abiso kung asa sirado ang mong kalsada gikan alas 6 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag. Sanglit delikado gihapon alang sa mga motorista ang pag-agi sa mong dalan matag gabi tungod sa hulga sa landslide. Duna sab mga hulog nga bato gikan sa taas nga bahin sa mong lugar. Ilabi pa nga nakasinati na sab og mga pag-ulan sa Davao Region matag hapon ug gabi. Hinoon gipaniguro sa PDRRMO nga naga-monitor sila sa mong lugar aron magiyahan ang mga motorista o ka-individual nga moagi sa maong kalsada. Ug mo kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.